ang tuyo gyud nga mailog gyud ang liderato kay ugma pagkaugma na ba adto mao na ang Blue Ribbon Committee hearing abot sa flood control. So bahala nang magkinaunsa, kuhaon gyud ang liderato makikilamhalag kuwang og tao. Unya indon lang nga dunay namay Abilino kay so mantinir lang usag Abilino kay sangtod nga makakuha na gyud matrisi na sila. Ining Senate Blue Ribbon Committee because ang mga Subuanon, labi na, ang mga Subuanon, concern yun ta nga madayon ang investigation sa flood control scandal mga sukid di paminaw. Tanaw na to si Erwin Tulfo, unsa iyang style. Tanaw na to, mahigala Kiko Pangilinan. In fact, mas mayong ganito to si Kiko Pangilinan yun maoy ibutang niya nga chairman. Tanaw na to, mahigala o maka-investigar ba yun si Kiko Pangilinan? Or baka si Rizon Tiveros or si Bam Aquino. Kay kanagod ang chairman si Erwin Tulfo, medyo okay naman sa siguro gihapon, apan dunay daghan mga higalang gibato-atok ni Erwin Tulfo. Unya ikaduha si Lacson sad mo iyang vice chairman unsa man mo sunod lang sa action sa style. Or dunay laing style mahigalas Kiko Pangilinan ana. Unsa man tong mga sakop sa Philippine Marines imbitaron pa to or di na. Kalimtan lang to sa hingpit or unya unsa may mahitabo kadto mga official sa Malacañang nga gipang tangtang na mga higala nga mga naa sa circle ni BBM unsa may mahitabo adto unsa may move karon ni Erwin Tulfo uni ang dakong pangutana mahigala labot sa Senate investigation sa flood control scandal.